Sa labing awahing dagan sa panahon, padayon ang paglihok sa gibantayan karon nga daotang panahon nga anana sa Philippine Area of Responsibility. Ang low pressure area katapusang nabantayan sa sidlakang bahin sa Giwan, Eastern Samar. Ubos hinuon ang kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo matud sa Pag-asa. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, posibleng uwanon ang Sugbo ug Bohol. Lakip na ang mga dapit sa Samar ug Leyte provinces. Masinati hinuon ang hinay nga uwan sa pipila ka bahin sa Northern ug Central Luzon. Samtang gideklarar na usab sa Pag-asa ang pagtapos na sa La Nina. Ang La Nina mahitabo kun ang temperatura sa Central Pacific muubos. Apan lahi ang epekto niini sa nasod tungod kay naghatod man kini sa init nga hangin sa Pilipinas nga mo'y hinungdan nga init usab ang kadagatan. Tungod sa kainit, mas taas usab ang moisture. Tungod niini above normal man o kaha masinati ang mas uwanon nga panahon. Apan matud pa sa Pag-asa, naghulga usab kini og epekto ang El Nino sa nasod sa pagtapos na sa buwan sa Hunyo. Kung aduna may El Nino, masinati ang kainit sa temperatura sa Central Pacific Ocean. Kung dili usab, sama sa epekto sa La Nina nga mohatod kini sa bugnaw nga panahon sa nasod. Masinati usab ang kabugnaw sa kadagatan ug walay maporma nga kapanganuran. Tungod niini below normal o mas menos ang masinati nga pag-uwan-uwan.